Hi guys! Ako na po ni guys, si Ruby Probinsya na kamusta mong tanan. Diya, pasalamat ko sa tanan mga ning tanaw sa akong vlog. Diya, wa ko nakapag-upload guys, kay arang lisod ka adyo dari. Kay way kurinti. Diya, lisod po ka adyo may mag-charge guys kay 50 pud ag power bank. Diya, tag 15 pud ang cellphone. Diya, di mapud ka adyo mapuno mo cellphone kay kuan lagi ka ng generator ra. Diya, manang wa pa jud ko nakapag-upload ni aging adlaw, maura tulas nang upload katong pag Pasko. Nya kamusta mong tanan? Diyan pasalamat day ko ni Tiri og ni Florami kay mo sila ni hatag na og pamasahe guys na nagkagubot among kuan. Pamasahin ha dari padung sa Cebu. Diyan salamat kadto ninyo dai jag amping mo diha. Gimingaw ko nila sa tatay nanay diha nga ganahan mata pud kung muisti pa ko didto guys kay ruma sikaso na sila kay masulutuan pa na silang mga sudan baron, maasikaso na sila, makabawi man lang ko ba. Sama nang naana mo ko'y pamilya, so umuli jud ko diri sa akong pamilya. Karon day guys, kuan kanang naara ra ka sa hangin kuan. December 28 ni day ron ja. Na ka sa hangin man ang hanggi pamkuha ang mga utanon. Kay kusog hangin dari. Kay bawo nganong kusod min ja magamping tang tanan kay wa ta kay bagon sa ni bagjuban ni di pud mi maka-update guys kay wa kadto signal ja og mag-upload mi guys mo adto pa jud mi mamasahe pa mi para lang maka-upload mi atos na lugar nga naay signal marang grabing lisira jud manang di jud mi kadto maka-upload kada adlaw kay lisid kadto ang way kuryente og way signal ja amping tang tanan og daghang kaayo salamat sa tanang mga bagong subscribers na ho, dyan mga bagong viewers, salamat ninyo tanan, kag wa mo di po ko maka 2,000 subscriber o kanang 2,000 kapitpud nga viewers, dyan salamat ninyo tanan, salamat. Pud guys, lain pud sa kulor nga sikwa, green kadto mo ni si sikwa nga Bisaya. Humot kadto ni siya utan. Nay na pinakang buwak na. Nang kay buwak ko ana lagi masikaso guys pag uli na hagbuhol. Wala siya naghang mga batong nga bali naman ni. Nagaha man ning kuan guys, sayang kadto ag katong mga natumba dis ni agi pag tung bagjong udit na duha ka bulig ja karna ba jud nagkaara ba jud sa bulig na sayang nga kadto dan apay naahang laman sang gibutangan og gitukuran na sa nahagkawadyan kay sayang kadto man na nagsa mo na nang giputod digsa kay nalagi karang kasagag hangin baw na unsa na ni baw kuha na ba pinahapot do na siguro pud kay guwang na siguro pud ni na Natingali ko kay karang kasagag hangin ja December 28 day ron guys. Ang gipang ani agahang mga kuan kay murag kasagag hangin. Anod na TV. Katawas ni ko kay na anod na TV. Ani mga kuan diri guys, grabing kalata ag kuan. Dagat, Siyagi. Nang ipangahoy. Ay, wala na yung babuntot. Wala ko ni screen na inaanod nga TV Hallelujah, tag-ija dani guys nga kuan. Na. Bukang na mag kuan. Sani pang ibton. Ang alisdan kayo na huwang na nag-alisdan na guban. Sus, grabing ano na puro maghang mga garden dari guys, nagka ranrakas na.
May ko. Ako guys, porma sa hang mga sa garden. Kani guys, ahan ni i-survive, ahan ni patindugon. Kay luoy kadyo na gipang ibot ang mga kuha na mga mayana kay kuha na nga buwang na. Ano ipang tanom ni balik. Sayang kadyo mga kuha na nga nga bali na survive pa man ni siya, man ni survive ni kuan. May ganyan mga kaniwa tumba. Nga daot lagi na So masurvive pa ba ni? Sige. 1, 2, 3, go. Sige, pira. 1, 2, 3, go. Sige, na pa, sige. Ibaat lagi diha. Paris guys, gitabangan ko ni Jadari og pang pang hipos. Manihang Paris guys, kay tanawa. Puwa og sombrero, puwa pod og short. So man siya hang kuan kay mangita mig tao guys kay ni patindig ni hang ani nagi paano na giba. Kani ipatindig ni. Kuan dito ba ibaat dito para mo tindig sa nga na ba. Magtawag og magtawo mga patindig na ni.